Pintor na palgang patay sa septic tank sa gitrabahoan ng building diya sa Mandawi City. Dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Natugsaw sa tubig sulod sa septic tank ang parte sa iyang lawas. Ingon ini ang porma nga napalgan ang 51 anyos nga trabahante sa gitukod nga commercial space sa may barangay sentro Mandawi City. Kaubang trabahante ang unang nakabantay pasado alas 5 kaganihang buntag dihang nakalingi sa wa pa matapos nga tangke. Ang biktima mao ang pintor sa maong construction site ug stay in o adto magtulugan sa building. Minum mas siya, tobacco, dugay siya tog. Na pagitabo sa diskusa sa boss mo gibaw kay katura kung nadunggat itsura kung kauban. Buntag na. Giimbestigahan sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon sa biktima nga lumad nga taga Asturias. Nasayran nga sa second floor sa building kini magtulugan. Nakit-an sa pwesto ni ini ang botelya sa ilimnon. Mabantayan sab nga ang gihigdaan ni ini nga kahoy ug karton may parte na nga nasunog. Ang gihigdaan sa biktima tupad ra sa dakong espasyo o kang-a sa bungbong para sa ilang bintana. Matod sa makauban, wa sila makadungog nga nagpakitabang kini. Wa mo kadungog kagabi nga kaganihan kadang ba nga nagpakitabang. Wala po hilom ra. Dili pa ta makakuan nga natagap pag yun na siya o sa kay posible nga other possibilities kay ongoing pa ang ato ang pag-conduct of investigation. Actually, daghan pa pag-question, daghan pa o mga tao nga kauban niya nga istoryahonon sa pod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.